Sa General Santos City, usa ka 5 anyos nga batang babay ang napalgang patay sa kasagbutang bahin sa Barangay Apopong. Ang biktima gituuhang gilugos, samtang ang sospek napalgang patay sulod sa prisuhan. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Marso 26, alas 9 sa gabi, nakita ng batang lawa sa usa ka 5 anyos nga batang babae sa Barangay Apopong sa General Santos City. Sa pagsuta sa kapulisan, gituhuan kining gilugos kay wa na kinisuot nga underwear ug dunay dugo sa iyang kinatao. Gipaslakan sab og panapton ang baba sa bata. Sumala sa paryente sa biktima na tingala sila nga wa makauli ang bata silang balay busa ilang gipangita. Mitabang sab sa pagpangita sa bata ang gitudlo nga suspect nga silingan ra sa bata nga si alias Alan, 50 anyos, usa ka panday ug temporaryong nagpuyo sa Purok 7 Lanton, Barangay Apopong. Nagduda ang kabanay sa suspect tungod kay nakahibalo kini kung asa pangitaon ang bata. Naobserbahan sab ang sinina niini nga dunay mga sagbot ug ang suot nga short dunay dugo. Lagyan daw ng tila yung bunganga. Yun daw. Sabi ko, baka sinakal mo siya. Hindi din niya sinakal. Yung tila daw, nilagyan niya sa bunganga ng bata. Inamin niya talaga. Bakit hindi niya aminin yung brief may dugo. Tapos yung ng bata, ari ng bata, may dugo pa. Tungod niini gilayong gidakop ang suspect og giturn over sa Macar Police Station. Sumala sa kabanay sa biktima, giangkon kuno sa suspect ang iyang nabuhat sa biktima ug may rason nga hubog siya. Giilad sab kuno sa suspect ang biktima pinaagi sa paghatag og pagkaon ug kwarta, una gidala sa kasagbutan. Bigyan talaga ng hustisya yung bata. Hindi naman siguro yung bata ang biktima, marami pa yung ginawang kababuyan yan. Lunes sa buntag, napalga na lang nga patay ang suspect sulod sa presuhan. Gidala pa kini sa ospital apan dead on arrival na. Ginasuta na ang hinungdan sa kamatayan sa suspect kinsa dunay 12 counts sa kasong rape. Sa pagkabuntag, i-check niya usab kay mag-conduct siya head count po itong nakita niya nga lifeless na ang atong isa ka PUPC. Wala pa result ang suko kay ganina pa man sa process. So hulaton po nato kung sa ang resulta sa ilang examination sa kuan. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.